Lain na sad ni nga sambingay nga nagtugan kung unsay mahitabo dinhi sa kalibutan samtang nagpanaw pata padung ngadto sa langit. Nya matud pa dinhi mura kuno nigbaling ang simbahan o ang gingharian sa Dios nga makuha ang mga maayo o mga dautan or way kapuslanan nga mga isda. Nya nigabot na sa katapusan, hagpaton lainon ang mga dautan gikan sa mga maayo. Nya ang mubuhat niini mao ang mga anghel sa Ginoo. Di kita kabalibad kay mas gamhanan man to kay kanato kun guruyon ta ato padung adto sa langit, sunod ta. Kun guruyon sa ta padung adto sa impierno o gitambog atong hudno nga nagdilaab, sunod ra sad ta. Wa na ditoy gamhanan o mga powerful, mga wealthy people. Kitang tanan equal nga mura na lang ta dito mga itoy nga powerless, mag-agad na lang sa hukom sa Ginoo. Gilingay mong tupad ing na asa ka kaibutang sa anghel ing na langit o hudno. Karon unsaon nato pagsiguro ang mga adto tag langit. Matod pa sa unang pagbasa, kinahanglan murata og kaning lapok nga minasa. Mag-agad ra gid ta sa kamot sa Ginoo nga maoy gitawag og the potter, ang maghihimog kulon nga siya maoy mopurma nato. Pasagda nato ang Ginoo nga siya mopurma nato. Kanus man ta mahimong dautan kun mosupak ta sa nagpurma nato. Kanabang resistance, disobedience, mosupak. Gilayan na sang lingi sa imong tupad ing na sige pa jud kag supak-supak na mahudno na gyud ka ana. Di ba? Mao na nga dinhi sa atong simbahan, labi na dinhi sa atong parokya, kanunay ginana kong gi-emphasize nga ato gyung biyaan ang tanan. Mubiya kita ni ining mga gitawag og mga attachments. Kanibang pagpangangkon ba nga kita'y tag-iya. Bisan ang kinagamyan or kinadak ang butang, di kita mo angkon nga kita'y tag-iya. Aron nga kun ang Ginoo magbuot na nga arita diri ibutang, arita ibutang, kuhaon ni gikan nato. Kuanta? Free ta nga mo biya, free ta nga mo sunod sa kabubuton sa Ginoo. Nabitaroy mga leaders nato sa lain-laing mga nasod, apil na din sa tong nasod, nganong gasigi man gina silag gubat, nganong gasigi na silag away, tungod kay daghan kay silag gipangangkon, daghan kay silag mga gitawag og ilang gikuptan nga mga butang o mga gahom sa kalibutan nga dili nila, wa nila gi-recognize nga kanidi ay belongs to God. Bisan lag simple kayo, dias panimalay, ang mga ginikanan mo angkon dayon ako ning mga anak. Ako'y magbuot. Why magbuot nako kay ako maoy ginikanan. Nya, nighuman ana, inigkadagko sa imong mga anak. Unsa may mahitabo, mo biya na nimo magminyo or mupuyo, mulain og puyo, kay kamao na silang mumanid sa kinabuhi. Labi na gyud matiguang na ka, isip ginikanan, awa na. Din adyo ka kapangangkon, usay singhagan lang ka ng imong anak. Pasabot, dili gid na imo, kay kun imo pa na, you are in control. Nya mangangkon sa ka, ako ning naong, ako ning lawas, ako ning kinabuhi, ako'y magbuot, magpalaygit ko, magpabasiktomi ko, magpa-transplant ko o genital transplant, gender change, or sa panadiha. Kay ako'y nagbuot. Tanawa, ini katiguang na nimo. Kanang matiguang na ka ba?
musakit ng imong tuhod, di nakatuyhad ang imong hawak, kunuton na kay kagnaong, di nakaklaro ang imong mata, di nakadungog imong dunggan, dili na gani ka kahungit sa imong kaugalingong pagkaon, din agani ka makalimpyo sa imong kaugalingong mga hugaw. Sa ato pa, you are not in control. Ngayon, sa may buhaton na to, matod pang propeta Jeremias, nga giingnan siya sa Ginoo, ako maoy mag-umol ninyong mga katawhan sa Israel. Munang ang atong tubag sa Salmo, gipahinumduman gitaani kay importante kay ni nga ibutang nato sa atong kasing-kasing og hunahuna. Bulahan sila kansang hinabang mao ang Dios ni Jacob. Pagkabulahan sa lapok, ang lapok nga wa magsupak-supak sa kamot, sa pater, sa maghihimog kolon, kay napurma siyag mga nindot o mapuslanon nga mga butang. Imbis tato lapok ra siya, tunob-tunuban, ilabay, nahimo siyang mapuslanon o nindot nga butang. Lingay mong tupad, ing na ugway Ginoo, lapok ra gyud ka. Wa lang dyan Ginoo ba? Lapok ra gyud ka. Wa gyoy beauty kanang imong naong nga imong ipagarbo nga kunuhay gwapa-gwapa ka or gwapo-gwapo ka tungod nas Ginoo. Kining akong naong nasipyat ang Ginoo gihimo di bitaw. Kaning akong naong hinimo sa nis Ginoo, dili ni angay magmahay ko kay pagbuot nis Ginoong mao ni akong naong. Wala na taana untay lalis ba? Kalibutan sa gud karon, mga buangon sa kaistanan, kuntis-kuntison manoog kinsay pinakagwapa, pinakagwapo, height, body, ana, kuntis-kuntison. Mura gyud kitay gahimo. Mao na nga na sud na noon sa hunahuna sa mga tao nga I am in control. Kontrolon ko ni akong lawas nga mura kog Coca-Cola body kay mo apil kog mga beauty pageant. Kontrolon ko ni akong naong, pintalan ko ni maayo nga mura na gyud kog dal, mura na kog plastic nga dili na gyud tong natural, pulos na lang gyud pintal ang kuan ako, naghatag na kog beauty because I am in control. Mao na gitawag og mga deceptions sa kalibutan. Hunong natana, dili ta mahimong bulahan, ma-stress ta, ma-insecure ta, mahadlok ta, labaw tanan, makasala ta. Ngayon ikasala na nato, mahimo na tang ngilad nga isda. Way kapuslanan nga isda. Og iiksa na ta ngadto sa hudno nga nagdilaab. Apan kadto mga maayong tao katong giumol sa Ginoo, nisunod sa Ginoo, adto gitos langit. Muna si San Alfonso Liguori ug ang mga santos, pulos ni sila dunay gihuptan nga ilang mga gasas kalibutan. Sama ni Alfonso Liguori, master siya sa canon law o sa civil law. Sikat kay sa unang panahon, sikat kaayog mahimo kang lawyer. Lawyer sa civil, lawyer sa simbahan. Kaya ang simbahan sa unang panahon o ang gobyerno, labi na dito sa Italy, kay Italian man ni siya, anak kay na sila. Kanang abisan nga ni karon, kuan gyud suod gyud ni sila. Muna pwede ka mahimong lawyer sa civil, pwede sa kang mahimong lawyer sa simbahan. Pero gibiyaan to niya ug nagpuyo siya nga ordinaryong tao. Gihimo siyang obispo. Sikat kay nang obispo na gani mga pari, amo mga igsoong pari nga mao ginay ambisyon, mabisyap, mamonsenyor ana, mabisyap, lipay kayong tao ana or pari. Pero si San Alfonso ming take charge lang siya kadiyot sa iyang pagka-obispo, paghuman ni resign siya kay ni focus siya sa pag-build sa iyang community o pag-alagad sa mga kabos o sa mga tao nga mga na burden sa ilang sala.
pinaagi sa counseling, confession o mga spiritual guidance sa mga tao. Gipalabigid niya unsay gustos Ginoo nga gamitan sa iyang kaugalingong mga gasa, dili ang pagpahimos niini. Mawitang gitudluan sa tamo aning pagpamalit og slots, kay ngano man haron dili ta magsigig tigom anang kwarta, hangtod na lang hinuon mahimo na tang attach guys kwarta. Ako gining gibalik-balik, ihatag nya unsaon paghatag dinhi sa atong parokya, pinaagi sa atong mga slots, mga projects. Giling nga imong tupad na excited kang mopalit og slot kada semana. Nya haron dili sad mo mapunta na mga scammers, mo na sunda gining atong YouTube channel, ni adinhi ninyo makita ang atong mga official contact numbers, contact persons, and account numbers. Kining Padresiano Ubod nato nga YouTube channel. Nya inikanta sa atong online mass, inikanta sa offertory song o sa final song, anha ninyo diha makita ang mga official numbers. Aron nga kung kanay inyong gamiton, siguro gid mong moabot na dinhi. Kanang mga ngan nga atong ibutang dinhi mo inyong kontakon, siguro gid ta nga maunay mga official nato. Moabot gid ang inyong donations dinhi. So salamat kayo ninyo mga donors. Congratulations sa inyong pag-detach niya ng inyong mga tag 500 para sa atong SBF DAG o tag 1,000 para sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance. Kanang ginagmay nga detachment nato tungod kay nahigugma ta sa pag-alagad sa simbahan, mauna na ang pagpurma nato sa kamot sa Ginoo. Og mahibong lang ka, mas mudaghan ang imong grasya. Ngano man, na-establish naman ang beauty sa imong kinabuhi. Ang imong kinabuhi, mahimo ng mapuslanon o nindot. Beautiful and useful life. O mauna na ang gitawag og holy life. Beautiful, unya useful. Na may og daghan nga beautiful, pero dili useful. Pero nasa no useful nga di sad beautiful. Adi mahitaboy basta useful gani, beautiful gina siya. Pasabot mapuslanon alang sa panginahanglan sa katilingban. Hinaut unta nga padayon ta niining pagpaumol nato sa Ginoo og masinati nato ang tinuod nga kabalaan sa kinabuhi.